Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, gipasinugan nato karon ang Mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang patron sa Sugbo. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, Langit ug kadahit sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayo kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halagdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. Diyos sa gahom ug kaluoy, ipanalanginan mo kami didto sa Tepeyac sa pagtungha sa Mahal nga Birhen sa Guadalupe, ug gibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot nga ang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing, maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kabuhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya, naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod ni ini ang sudanan sa kasabutan sa Dios. Unya, may kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa kadakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babayi nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikuhunahan siyag napulog duha kabituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon, nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo ni ini. Gikahig niya ang ikahig sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Bibarog siya sa tubangan sa babaeng hapit ng mga anak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmid ang bata o gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagyo ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Ug didto atimanon siya sulod sa usa ka libo ug 2 ka gatos ug kanuman kaadlaw. Unya, nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ani nagayod ang kaluwasan
gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari. O gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbahog sa tubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabi, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungo sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halandong nagdayeg kanimo, nagpanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta, pagkatakos daygon ng Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud ikalimtan nila nga nagtugang sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga na magtinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpanglingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungo sa atong kaliwat. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga napagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma,
daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ay ang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan. Sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug mao'y iyang pagbuot nga kita nga mo'y unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangitanging harian ug ang katarong sa Dios ug ang tanan igadugang kanimo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaon ikaw o Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo si Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ang mahal nga birhen mi pakita ni Juan Diego dito sa Tepeyac. Ang Tepeyac, mingaw nga lugar, unya si Juan Diego, nitibo ni siya noon, native. Simple nga mag-uuma, doon na siya giatiman po nga uyuan nga masakiton. No? So, makanuluoy gini siya. Unya, ang mahal nga birhen, mipakita niya, niya misugo nga, pahimuon siya o simbahan ng itong dapita. No? Natural, dili siya makahimo niyan, doon siya mga pagduda, kunya, giingnan siya nga pahibawon ang obispo. Yan to siya sa obispo, nung tinuod na nga yung
prueba ang obispo, no? Muna ang nakanindot nga milagro mao nga ihubo niya ang iyahang kupo, no? Pag butang niya sa iyang kupo, no? Sa sulod migawas ang imahin sa mahal nga birhen, no? Muni siya ang tilma, no? Kanang bitawng image sa Guadalupe nga murag panapton ra, muna siya ang nigawas nga design sa sulod, no? Hindot kaayo. Muri ni siya imahin sa mga birhen nga dili hinimo og tao. Milagro gini siya. Unya, ang nakanindot kay ang hitsura sa birhen dili European, no? Kay Hudiyo baya to sila og kaliwat, no? So lahi sila og hitsura, no? Nga dito sa Mexico, ang iyang panagway mistisa. So ang pagpakita sa mga birhen ni Juan Diego, sama ra nga nagingon nga ako sama og pinulungan ninyo nga taga dinhi, akong hitsura pareha ninyo, ako uban ka ninyo, no? Nindot kini pagpasalig sa mga birhen ngadto kang Juan Diego nga sila gipangga sa Dios, no? Natural ni balibad si Juan Diego, no? Kay unsa pa may mahimo nga napasagi atiman nga uyuan nga masakiton, no? Inad sa birhen, dili ba ako nagauban man ko kanimo nga imo akong inahan? No, ipasaligan siya sa mahal nga birhen nga dili siya biyaan, di siya pasagdan, no? Mura nga nindot ni siya nga kahimtang kay lagi niya itong panahon na ang Mexico nagkagubot usab, no? So kining maong apparition, no, was a call for unity, magkahiusa. Relevant din nato kay ang ato rabang patron sa Sugbo, Birhen sa Guadalupe, o niya, gubot sa kita, no? Divided ta politically, no? Divided ta, no? Mga katawhan, no? Labi na sa mga anomalya nga ng itabo, no? Divided kaayo ta. Daghang kay mga pundok, lain-lain pang una-una, no? Nga, kung maghuna-una ta sa atong mga differences, no? Natural, ma-divided kita. Pero kung mo focus ta sa atong commonalities, magkahiusa ta, no? Muna ang nindot kayo nga mensahe sa mga birhen, mao nga ang Dios miatiman sa mga iwit sa katilingban. Kay kung tanaw naon, nganong si Juan Diego may gipakitaan, nganong dili man ang mga maalamon, ang mga adunahan. Nga mo po ni ang gipadayag sa Ginoo, no? Sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Mga maalamon, mipili siya nga inahan, batanon nga birhen, no? Tungod kay batanon si Maria, daw wala siya hatagi og importansya. Kaya unsa may iyang matampo sa katilingban, nga batanon man kay siya. Ang iyang amahan, ordinaryo ra nga panday. Si Jesus na tao dito sa Bethlehem. Unsa may naa sa Bethlehem? Pahulayanan ra gyud sa mga mananap, no? Dito sa madako sa Nazareth. Unsa may what good can come from Nazareth, no? Munay ilahang gisulti, no? Unsa magoy maayo gikas Nazareth, no? So kini sila mga ginagmay nga mga katilingban, no? Iya mga tinun-an, mga mananagat, no? The least in the community are the important people for God, no? Aron matagad kasiguruan nga bisag unsa ka makasasa nato, importante kita sa Ginoo. Bisag unsa ta kalayo niya, iya kita nga atagan og importansya, no? Aron ta mahiusa niya. Because if we unite with Him, dili lisod nanto nga mohiusa sa atong isikaingon kay doon na naman tay commonality. Anak ta sa usa ka Dios, itang tanan anak ni Maria. Unya ang Dios nagpahisama kanato tao, ang inahan sa Dios militok sa atong pinulungan, no? Ipadayag siya nga pareho sa gitsura nato aron di ta malayo niya, no? Ano ang hinaunta nga unta sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Guadalupe, no? Atong mahinumduman ang hagit sa mga birhen, no? Sa pag-ila niya, pagpangita niya sa iyang presensya o sa presensya sa Dios sa mga ordinaryong hitabo sa itong kinabuhi, sa mga ordinaryong kahimtang, ordinaryong mga butang. Kaya ang Diyos, anaa diha nagpahipi.
kung ato siyang makitaan, ato siyang mapadayon sa itong kinabuhi, kita mahiusa niya, o kita usa mahiusa sa itong isikaingon, hinaot paunta. Manindog paniyog. Diha sa pagtuo, atong baguhon atong pagtuo, nagatuo kami sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, anak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Anak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, biganaong siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimon siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisakat siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak, dungan sa Amahan o sa Anak, isimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Diha sa pagtuo, mga muyo kita karon ngadto sa Amahan, nga nagtinguha nga ang tanang katawhan mudawat sa iyang pagdapit alang sa kumbira sa tunhay kinabuhi didto sa langit. Moingon kita, Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mutubo ug magkabig ug mas daghan pang mga tao alang sa kumbira sa gingharian, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang dili muhimog mga rason aron likayan ang tawag ngadto sa gingharian, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga magmatinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga kitang tanan, manaad, nga magbudlay alang sa katumanan ug sa pag-abot sa gingharian, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga nangamatay makasulod na didto sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dito sa kumbira sa kinabuhing tunhay, magampo kita. Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Langitong Amahan, gidapit mo kami aron makiguban kanimo sa among pag-ampo alang sa uban, dabangi kami aron madala namo sila ngadto ni anang kumbira nga giandam sa imong anak si Hesukristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga
sa iman, sa mong gugma, sa gupa og santosa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton untas kinuhon sa kibisugikan sa imong mga kamot, alang sigdaya pagamay siyang ngalan, alang usab sa atong kabaslanan o sa tibugian santos nga simbahan. Ginoo dawata ang among mga gasa, nga gihalad kanimo ning pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, o gitugot nga kining sakripisyo maglig-on kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo, isip mga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay Birhen. Kinanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimog alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, diha sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, miguhat sa upan, ipasalamat kanimo, ipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo bagusab. Ihatag niini ngadto sa imong tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikaniini, ay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon, ug amo ikaw himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa tong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, balaan ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatagan namo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahom gang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita ta ang paginingsunay. Poderong sa Diyos nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami
kaluoy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat nining sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga nalipay diha sa Santa nga Inahan sa Guadalupe, magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdait hangtod mo banag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.